Perse, kanay mong bana, biyahe ka na. Tama ka, Pastor! Pastor! Dautan ka! Patay, masumpa na ni. Perse, pagdali niya ba? Kay musimba na to! Renz, agay! Renz, di na ko nang palangga. Yati, uiya po dani. Mamiya, malagi ka. Nag-una ra kay tagamay. Ui, manggay ka. Kapag di tay anak, Renz, mamiya pa ka. Samot nagnaa. Yati, basigyaan ko ani. Bilanggaon ako ni Be. Perse, sorry ha. Okay lang, Renz. Tabangin ko, be. Okay, my loves. Ay, salamat. Nakatigom-tigom na yung gamay. Ta, Ginoo, madungangan pa ng grasya. Ay, salamat. Nay magtiayon. Korta-korta na po ni. Jamingon ako ni. Sus, ni mo pastor. Ay nasig pangilan pastor. Manglumayay pa jud kayo ka. Na. Impas yun ang magsimba ni karon. Ay tagway mo simba ni mo oy. Manglumayay kay kag dagway. Uy, mga anak. Salamat na amo. Pastor! Pwede na magsimba! Oo, sige mga anak. Dali na mo. Ay, salamat. Tara na. Tara. Na, patay. Naagi nagsimba duha. Na, naunsa man ni mga bayhana. Diri pag nagsimba sa pastor nga way simbahan. Na, manglumayay pa jud ni. Pastilan maniig ko. Nagi mahitabo ani ron. Mayang buntag, pastor. Mayang buntag pod. May gani, uwa mo nagbulag. Ay, paging anak, Pastor! Ikaw, pastor ba? Ayaw, sige, yaga-yaga. Pita, Pastor! Mga anak, magsugod na ta. Sige na, Pastor! Magdali mo! Mga anak magdautan. Pagbago na mo. Mao ba, Pastor? Amo na ning alat, pastor. Ayaw, kay iyak ka na sa Diyos. Awa, may buga sa balay, Pastor! Amo na ni! Jose, kanay mong bana, biyahe ka na. Unsa, Pastor? Biyahe ka na. Kay wala na ikapalit o bugas. Tama ka, Pastor! Tanawa lagi oh. Na, unsa na sila diya. Hinumay na gang pastor. Na. Klaro jud kayo kay ang mataw nagsiga nagmaayo. Oh no. Agay ka, impas yung bayhana ni ron. Na, kapalo si pastor pati manlumay kay na nagtiatay na gining trabahoan ni. Na, unsaon na lang na ron. Patay. Yati ka, Pastor! Unsa na imong plano? Renz, ako'y buhay sa imong asawa. Yati ka, Pastor! Naibog, mangguro ka! Jose, pilihan mi sa mong duha. Imong bana or ako? Renz, pasensya na. Mamagkay kapalit ang bugas. Pastor, muuban ko sa imo, ha? Renz, kadungog ka. Ako iyang ipili. Pastor! Nautan ka! Sumbaon ti ka! Patay ka na siguro. Pastor! Ayawa ya si Kuya! Pastor! Ilumay na mo si Perse! Karon ka! Dali mo inungtan na ni. Patay, masumpa na ni. Masumpa na ka, Pastor! Tagam si Pastor. Patik ba? Na, bright ning bata oy. Nagani kinusumpa. Kay kung wala, bulag yun. I love you, Pastor. Riz, asa man ko rin. Asa man ko, wala mga tao. Ala, si Perse! Aluyas ang may lapsoy! Dilumay! Agtulo ko, be! Asa naman ko? Perse! Ayaw gilak! Anak ko! Riz, I love you, Riz. Yate! Abi na kung wala na ulian!